Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Hello, maayong buntag kanatong tanan, especially sa itong mga kapuso na himutang din sa Central ug sa Eastern Visayas. Kumusta ang inyong kabuntagon? Sa mga namahaw diha, magsaot ninyo kapuso. Daghang kay salamat sa paday ninyo nga pagsunod kanamo Lunes hangtod Biyernes alas 8 sa buntag. Sa atong mga estudyante, mga ginikanan, ingon man mga magtutudlo, magsinabtanay lang gitang tanan, aron matunhay ang dagan sa pag-eskwela sa atong mga bata, di ba, Ses? Sakto, Jud. Good morning, Nick. Good morning. And good morning sa atong mga suki. Matag buntag, naway palta sa pagsunod sa GMA Regional TV Live. Thank you kaayo. Ug sa gikaingunan ni Nico kaganina, kami nang hinaot na all is well sa ato ang mga students and teachers. Ingon man sa ato ang mga ginikanan nga nag-adjust pa man ang tanan no kay mulagi lisod lagi kayo ning new normal na sa online classes. Busa importante kay mga kapuso ang pagsinabtanay. Lisod jud sa sinugdanan, but if we get used to it, hopefully mamaayo na ang dagan sa pagtuon sa ato ang mga bata. Kay ang school at home set up naman ron siya. So, diskarte sab sa mga ginikanan karon para gid makakaton ilang mga anak. Mas maayo sa jud daw kung ang inyong environment, kailangan classroom environment sad siya kay para di daw ma-distract ang mga bata sa mga gadgets ug sa mga toys, kinaarabaya jud sa balay. Tinuod mo na angayon i-monitor mga bata. Angay jud i-monitor. Pero karon mag-monitor sa ta dinhi sa GMA Regional TV Live mga kapuso. Kay karong buntaga atong mahinabi si kapuso kontrabida nga si Teresa Loizaga ug sayranta ang iyang maka-inspire nga fitness journey pinaagi sa yoga. Ug ato sab mahinabi ang usa ka opisyal sa PEZA aron mohatag og katin-awan kabahin sa mga locators diha sa MEP sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kumusta na kaha ang mga kompanya ug ang mga trabahante? Samtang atong ililahon kini usa ka magtutudlo gikan sa Mindanao nga nahimong viral gumikan sa iyang gipakitang vlog kabahin sa kinabuhi ug kasinatian sa mga teachers ingon man sa iyang mga pakwela. Sa atong balikantaw karong buntaga. Sa wa pa miabot ang mga katsila din sa Pilipinas, namugna na sa mga Pilipino ang arnis o nailasab sa pangan nga eskrima o kali aron pagprotektar sa kaugalingon ug sa pamilya. Gihulagway kini nga usa sa mga deadly martial arts ug aduna kini influence sa mga martial arts sa Malay region, India ug Chinese. Nagpabilin among practice pinaagi siya sa tinago nga pagtuon sa mga Pilipino ug ipaagi sa drama o performance. Hangtod ning panahon na gigamit isip self-defense, ingon man usa ka paugnat sa kusog. Gihulagway sab kini nga national martial art ug sport dinhi sa nasod. Karon mga kapuso, mahinabi na ni Cecil si kapuso actress Teresa Loizaga. Usa sa mga banggiitang aktres nga ilado sa iyang iconic kontrabida roles. Kumustahon ta si Miss Teresa Loizaga. Mayong buntag, Miss Teresa, and welcome to GMA Regional TV Live. Kamusta kayong lahat dyan? Kumusta po kayo? What's keeping you busy at home? Nandito lang ako sa bahay, nagga-gardening kasama yung mga anak ko. So, marami pa rin pasasalamat. Ms. Teresa, nakakabilib po kayo on how you maintained a healthy lifestyle, especially your yoga practice po. How beneficial was yoga for you, lalo na this past few months? Para sa akin, Cecil, alam mo, napakahalaga para to keep me sane. Why do I say to keep me sane? Ang yoga kasi hindi katulad ng mga ibang exercises na very physical. Ang yoga parang kalma ka lang eh. Pero at the same time, nakakapag-meditate ka, maganda yung paghinga mo, hindi ba? Tapos feeling mo, you're one with the universe, nare-relax ka. Yet at the same time, it's beneficial for your body, it's beneficial, lalo na, sorry, alam mo naman, hindi na tayo bata, yung mga low-impact exercises and stretchings na yan, tumutulong para
sa daloy ng dugo mo, ma-relax-relax ka, mabawas-bawasan yung pagka-high blood, ganon. You were able to raise 2 boys, sila Joseph and Diego, on your own. How proud are you po of your 2 sons? What do you admire the most about them? How proud am I of my boys? I will not trade them for anything in this world. At kung kailangan kong ulitin lahat ng ginawa ko noon, uulitin ko ulit para sa mga anak ko. Mahal na mahal ko mga anak ko. Miss Teresa, what was the biggest struggle with being a single mom, and what gave you the strength din po to overcome all of these? Wow! Sa mga hindi po nakakaalam, nag-migrate po kasi kami 20 years ago. Nag-ibang bansa kami at nag-umpisa ako sa wala ulit, naghanap ng trabaho, wala naman akong sasakyan, wala akong car and driver or anything. So naranasan ko talaga na, alam mo yung sinasabi nilang, go on the streets, maghanap ka ng trabaho mo. Ginawa ko talaga yon. And like I said, uulitin ko kung kinakailangan. Pero behind the contrabida roles that you are known for, sino po si Teresa Loizaga off-cam? I am a very, very down-to-earth person. And literally down-to-earth. I love working with my hands on the soil. Mahilig ako magtanim, hindi lang mga ornamental plants, mga gulay, mahilig ako sa hayop. And I realized talaga itong pandemic na to na I am not a city girl. I am more of a country girl. And ngayong back to work ka na po for the I Can See You series, High Rise Lovers episode. Please tell us more about the character that you'll be portraying. Dito makikita niyo yung character na pinoportray ko. Very tough. Very professional. But then meron din palang vulnerable side to that character. And it just shows that everyone is human. Everyone hurts, everyone cries, everyone loves, everyone laughs. But we wear different masks. And I think makaka-relate talaga ang marami dito sa series namin. We can't wait for this episode po. So please invite everyone to watch High Rise Lovers episodes sa I Can See You series. High Rise Lovers, I Can See You. It's full of love and mystery that will unfold before your eyes. Kasama po natin dito si Lobby po, si Tom Rodriguez, si Winwin Marquez, si Tetay, and please our director, and I love him very much, Monty Parungaw. Thank you very much po. Such a beautiful project. Samahan niyo po kami. Asahan po namin kayo doon. Thank you very much. Cecil, salamat ha. Thank you, Miss Teresa, for joining us this morning. And that was Miss Teresa Loizaga, mga kapuso. Hinaot nga na-inspire ka mo sa iyang healthy lifestyle nga iyang gipaambit ka natong tanan. More to come pa, so tutok lang din sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Good morning pa usab mga kapuso, balik sa programa. Nakaduog na ta makapila ka higayon karong bag-o labi na diha sa Mactan Export Processing Zone ang estado sa pipila ka mga trabahante nga nawagtangan og trabaho taliwa ni ining pandemya nga atong nasinati karon. Subay ni mga kapuso, magpakisayod ta sa unsang gyud estado sa mga locators diha sa Mactan taliwa ni ining mga problema nga gisagubang karon sa mga negosyo. Magpakisayod ta gikan sa Philippine Economic Zone Authority CONPEZA. Makauban nato karong buntaga mga kapuso ang ilang Director General si Ma'am Charito Plaza. Good morning. Good morning, Nico, o sa atong mga kahigalaang mga Bisaya, no, sa both Visayas and Mindanao, no, o sa tanan na Pilipino nga makadungog niining atong programa sa Philippine Economic Zone Authority nga mao'y pinakadako nga investment promotion agency of the country. So, salamat din kahigayunan, Nico. Thank you so much po, Madam, for joining us this morning. Gikan sa inyo sa PEZA, Ma'am, kumusta naman ang estado sa atong mga negosyo, mga businesses, labi na dinhi sa MEPS sa Mactan tungod ni ining pandemya? Despite sa pandemic, kita mismo dinhi sa Pilipinas sa atong mga economic zone sa PEZA, malipayon ako magpahibalo nga 85 to 90% sa atong mga kumpanya, no, mga export companies, padayon kining nag-operate. Again, nationwide, 87% nag-operate, unya 13% lang ang wala nag-operate, nga wag yun nakapadayon sa operation tungod kay naundang ang ilang pag-import sa mga raw materials tungod lagi kay
sama sa China ug uban nga lugar nga diin didto nila gipalit ang mga importation, naapektuhan man usab kini sa COVID, no? Unya sa empleyado niining 87%, 80% sa atong mga empleyado padayon nga nagtrabaho. So aduna kitay 1.6 million workers dinhi sa atong mga kompanya ug mga ekosyon sa PESA, no? 1.6 million kana. 100,000 plus lang ang inunta na apektuhan sa trabaho, no, tungod sa lockdown sa ilang mga LGU ug dinha sa Mactan pananglitan ang naapektuhan gyud sa panarabaho kadtong atong mga kompanya sa apparel, no, garments and apparel. Sila ang nag-retrench gyud og maayo, no, sama dinha sa Mactan Economic Zone. Doon na kitay doon na kitay unom ka mga kompanya nga ang ilang produkto apparel, no, garments, apparel, dili gyud kapugnan, no, bisan in taon giunsang paningkamot sa atong mga apparel and garments companies. Kini tungod lagi kay niubos ang ilang importation, ang ilang source of raw materials from other countries, no. Ang importante akong pasalamatan isip Director General sa PESA, pasalamatan ako ang atong mga kompanya, no, kay bisan sa kalisod, no, nag-struggle sila nga mapadayon gyud ang negosyo, mapadayon ang paghatag sa trabaho nga dili mawad-an og trabaho ang ilang mga empleyado og mailag yung ma-maintain ang ekonomiya sa atong nasod. So kini tanan nga mga COVID-related expenses amo kini gi-aprobahan na sa PESA board nga pwede na kani i-deduct sa ilang taxes pohon. So pag file nila og taxes next year, April, March next year, ilang taguon lang katong mga resibo sa tanan nilang COVID-related expenses kay pwede na ni i-deduct sa ilang taxes. Ma'am, kitong gi-mention nimo nga unom ka companies diri sa Mactan nga murag nag-scale down silang operations sa ilang workforce. Mao man ni ang nahitabo nga nag-retrench sila sa mga personnel. Pero doon na ba po uban, ma'am, in the case diri sa Visayas nga kanang yung nag-shutdown na gyud silang operations tungod gihapon nining pandemya? So far wala pa may nag-shutdown gyud, no. Pero doon na nakoy nadunggan nga dunay pipila ka mga kompanya nga naghinay-hinay na og balhin sa ilang production quota ngadto sa ilang uban nga mga branches all over the world, no, kay dili man gud kay kita raniko ang dunay branch, duna ni sila mga branches sa uban nga mga nasod. So ang akong gikapuyawan nga simbako og magpadayon kining COVID unya ang world recession, kining atong mga investors, no, might consolidate the resources para makatipid sila, no, sa ilang expenses, and then they might close their branches in countries like the Philippines nga taas ang cost of doing business. Ang PESA, Nico, nagpadayon nga kita ang biggest contributor of export income, no, almost 85% sa export service income from the IT-BPOs gikan sa atong mga registered IT-BPOs. 65% of our commodities and goods nga atong gi-export, no, worldwide, gikan pud sa mga rehistrado nga company sa PESA. Madam, how do we bounce back from this kaning atong mga nasinati iron nga problema sa atong mga eco-zones tungod aning pandemya og unsa may kaugmaon ani og malauman sa atong mga workers labi na gitong mga na-retrench in town? Way mulahutay nga negosyo kung hangtod ubos ang production, unya ang mga empleyado walay maka-report kay nangasakit, no. So that's why we have to do a balancing act nga maproteksyonan ang mga panglawas, ang health, maproteksyonan ang trabaho, ug maproteksyonan ang ekonomiya. Magpasalamat gid ako sa oras kay gayunan gihatag nimo kanamo karong buntaga Director General Makapuso sa PESA si Ma'am Charito Plaza. Thank you so much, ma'am. Balik pa mi Makapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, pampagaantaning higayon na ito ilalahon
kining teacher nga nag-viral karong bag-o sa social media gumikan sa ubay-ubay niya nga mga paandar. Gikan ni siya sa Salay, Misamis Oriental, Makapuso ug mipakita ni siya sa lain mga eksena nga giatubang sa mga magtutudlo ubos ni ining new normal. Ila-ilahon nato karong buntaga mga kapuso si Teacher Mona Rica Atasan o mas na ila na si Teacher Mikmik. Good morning! Good morning, Sir Nico. Good morning sa inyong tanan. Good morning, Teacher Mikmik. Kumusta? Good morning, sir. Ma'am, nahimo kang matawag na tong social media sensation, ubay-ubay nimo mga videos nag-viral. Kumusta? Mising in na ba nimo? Hantod karon, sir, murag kay nahinay pa, sir, kay kanang di kay ko na ko kuan ba kay happy pud ko nga daghan day ko na pa-happy nga naila na day ko bisan man lang dili day sa amo apil man day dira sa Visayas, apil pud sa Luzon. Kang kinsang ideya ni Teacher Mick nga mubuhat ka ni mga social media accounts ug ingon ani nga mga gimmick nimo? Actually, sir, sa ako lang nga kuan kay more on ga TikTok po man gud ko before, so ga-view man siya, gadagan man ang view sa personal account na ako sa Facebook. So one of my friends nag-advise siya nga, why not nga mag-create ka your own page. Then dato na day nagsugod na I did not expect na one of my ideas mo click da ito katong mga nagatutog modules and katong TikTok ang sayaw, sir. Unahon na to tong naghatod kag module, ma'am, kay murag siaw ka ito, lingaw, aligre kayo to nga konsepto, teacher naghatod og module at the same time murag nakapangayo pa kag ubay-ubay nga mga panano, mga utanon. Okay. Sir, disclaimer lang kay basin mo ingon sila ba nga naghatod David module. So sa amo ading religion, sir, wala day dili may allowed niya teacher maghatod og module. So idea lang to siya kay before man good, di ba, katong first nga ang plan is ang teacher mismo ang magatod sa school. So naay may mga idea good, sir, while go print mig module with my co-teachers, naga-stapler mi ba. Amazing kay ma'am. Ma-expose nila itong beauty ani, ma'am, kay makalaglaag data. Why not? Pasindo ko na, sir, nga na. They're single nga mga tito, single nga kuya sa mga estudyante. So, from those idea, naka-come up din ko concept, sir, nakabuhat din ko. Ay, buhatin din naka ko something nga ma-portray na, maka-portray ko inana. Tapos ako din siyang i-exage. That's because I'm trying to portray a comedy man to give good vibes sa mga mananaway. Nasa kagi-post ka rin bago, ma'am, katong daw sa murag nag-modeling mo, samtang nag-prepare, nag-staple sa inyong mga module, ma'am. Oo, yes. Kuan lang to, sir, kaning sakit na kaya mo. Wala, doon man siya ingon nga, nagreklamo, binalingaw mo, gid kayo ni sir, kay sakit na among diri sa among siko, sir, ba, sige, ana-ana sa balin-balin sa mga module, stapler na sad. So, mo to while music sa room with my co-teachers, kami diri sa classroom, doon nagpa-music mi, naginato lang mo, medyo pa-relax lang gamay sa amo ang mga kuan ba, ang mga bukton. So, inato lang siya, kasdot, sa kay hilig man po apil-apil sa dugwitikin before, sir, katong wala pa ko nag-teach. So, hindi ko nang sa gamay refresh ang mga kuan. Teacher Mick, kinsa man kuno ni si Teacher Mikmik sa sulod sa classroom, katong kaniadto pa, atong pamaagi. Istrikta, pasiaw, unsa may mga buhati mo sa sud, ma'am? Depende siya, sir, kay if you are a teacher, you need to be versatile man. So, dili nimo karon nga panahon, sir, ha. So, as I observe, ako estudyante pa ko sa una, dili kayo ko kaning mahadlo ko pag akong teacher nga terror kayo mo na nga mahadlo ko pangutana, mahadlo ko og pataas sa kamot, mahadlo ko answer basin masayop ko. Sumuod din na siya nga ang bis maka-learn ng taka-ato, dili na kay mahadlok man ka. Sumuod dito ko ako pag ma-teacher ko, akong sagulan og funny yung major teacher ka at the same time ma-learn yung mga estudyante kay as of now, mga good sir, mga estudyante karon mas gusto nila ang teacher nga approachable. So akong as a teacher, mas gusto na ko sir nga bibo akong klase. Nakisgot mo yung kag bibo, mga aligri sa klase, mga icebreaker kumbaga. Basin doon na kay mahalad para sa itong mga viewers karong buntaga. Go! Okay, 1, 2, 3, go. Chika-ding, chika-ding. Ana, sir, TikTok na style. Nabalik. Naglupad, left, low. Left, okay. Murag, sige ma'am, go ahead. Sunod ka mo. 1, 2, 3, go. Balik ko, sir, ha. Chika-ding, naglupad, lupad. Ana.
Ano din, sir? okay. Tuhaka chika ding ni patong Ni sa patong sa sanga. sanga. Anak dayan. Aha. Nahulog ang isa. Isa na lang sila. Okay. Ikaling balik na yun. Kidding. Anak ko, sir. Thank you so much sa pag-appeal. Thank you so much, ma'am, sa pagtudlo na morong buntaga. Unsay reaction, ma'am, nga ubay-ubay na gyud ang views ini imo mga videos? Reaction, sir, kanang bitang kanang nakatilaw bitaw kasi sa pinaka-paborito ni mga chocolate or pinaka-paborito ni mga cake. Kasi bitang pagkaon bitaw ni mo, sir, makapiyong ko, makasayaw ka sa dili ni kadi ka kaingon nga happy ka pero tibuok ni mo lawas bitaw, sir, murag emotionally, physically happy kay ka, sir, nga daghan ka na pa-happy. At the same time, maka-receive kag mga messages, sir, ba nga they are very depressed daw, kay na-quarantine, na-positive daw sa COVID. Pero tungod ko na nakakita sa akong video, nadasig daw sila. So, I know that there is a reason nga nang ipa-viral po ako mga video. Teacher Mick, if you won't mind, how old are you? Kuno ma'am, unya single ba kuno available? Or in a relationship? Kompleto na gina, sir, ba? Hindi pa ko makaka-sir, di ba? 16 pa ko, sir. Sweet 16? Yeah, joke lang bitaw, sir. 25, sir. Yung 25 years old, running 26. Single, sir. Available. Wala yun. And ready to mingle. And ano, sir, pwede ra. Teacher Mick, nalingaw dyan mi sa atong conversation karon buntaga. Unsa mensahe nimo sa atong mga students, mga parents o yung mga co-teachers diha, ma'am, nga kitang tanan nag-atubang man ining gitawag nga new normal sa edukasyon? Nagulat naman ni Pohon nga makita tamo mga estudyante na aram ninyo mga teacher mo tabang reghapon mi. So tanan mga estudyante ay mo kaikog tawag sa mga teacher ninyo kun amoy mga pangutana sa module o sa mga ginikanan. So daghang salamat kaayo mga ma'am, mga sir, mga nanay, tatay, mga lulog-lola nga nakasabot sa sitwasyon nato karon nga hinaot nga dili unta mo mga suko sa amo sa education nga nainana nang mas nidako na nanay yung trabahoon. And para sa mga teachers, to my co-teachers out there, our job is not just a mere profession but it is a mission to carry out po. Advice to all the teachers out there nga positive lang ta, ma'am, look at the brighter side of life. Di lang ta sige kay palabing stress, smile lang ta in order for us to radiate it to other people and especially po sa mga students natin po. Thank you, teacher. Thank you, Sir Nico. Nice meeting you virtually po. I am so enjoyed po. Thank you so much po. Thank you so much. Nakauban ni Cecil kaganiha sa Biz Talk si Kapuso Teresa Loizaga nga may paambit sa iyang fitness regimen mga kapuso pag-atiman sa iyang lawas labi na ang pag-yoga. Samtang si Director General sa PEZA Charito Plaza mipasabot sa estado sa mga locators labi na diha sa MEPS kung nganong ang ubang gikinahanglan mag-retrench sa ilang mga trabahante o unsa ang ayang buhaton aron masagubangan kini sa mga kumpanya kining pandemya nga nasinati karon. O hinaot mga kapuso nga nalingaw mo sa mga gimmick ni Mona Rica atasan si Ma'am Mikmik sa iyang mga paandar sa klase. Pampagaan lang kuno kini taliwa sa mga stress nga giatubang natong tanan karon labi na sa mga estudyante ug mga teachers ni ini new normal nga matang sa edukasyon. Makapabilib sil kining disposisyon sa mga teachers bisan daghan kayong challenges karon may kuno magpagaan pud panagsa. Pagkalingaw kung ato ang mga maestra sama kang Teacher Mikmik nga gipagaan na lang ba kining mga challenges nga ilang giatubang karon. Bitaw kay ma'am nagikinahanglan nato nga dili kayo mo seryoso sagulan sa atong pasiaw gamay kaysa mamoblema lang tantanan nila. Mao, sakto jud. Busa mga kapuso, haom kaayo kining among ibilin kaninyo nga words to ponder this morning. Teaching kids to count is fine, but teaching them what counts is best, by Bob Talbert. Sa mga gustong mulantaw pagbalik mong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Pamahimo sa mga kapuso sa among official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang kayong salamat sa inyong padayon nga pag-uban kanamo matag buntag. It has been a very fun morning mga kapuso ug daghang salamat nga nag-uban ta karong buntaga. Busa every morning kuyog lang jud ta dinhi sa GMA Regional TV Live. That in all things God may be glorified. Stay at home, stay healthy, or keep safe always. Kapuso.